الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Siko da tano pan na kapu ni sagiang ka iya mababaloy apa magusayin tano na daan akan sakanwa sulaman alang ulangwan na mga bangsakan. Di makapandaray nun sa dinian di kapamakinaga si iko mga usayan wagamatan wa Islam. Sulam na kan sa mga bangsakan na matatago si iko mga darpaian o di na darpaiyo malagi do sagiang kaiya ingatan wa Pilipinas nagugyang ko to makaliliyo o di na saliwa Pilipinas. Panganin tanu si iko Allah subhanahu wa ta'ala agyang kaiya di tanu di katuntuta si iko agamatan wa Islam na mabaluyaya apa di si iko mga amal tan wa mapiya. Nagu panganintano si iko Allah asuditano di katuntuta si iko agamatan wa Islam na makuwatano nagumisugutano si iko mga ginawatan wagyang kuto mapiyawn nagumisapartano si iko mga ginawatan wagyang kuto mga rarata ini sa parwagamatan wa Islam. Yang kaya ka pamagusay tano na aya mga bandingan tano na paganayro nagyang kuto anto na iimbelas wallahu subhanahu wa ta'ala si ikutaw keranian anta ka kemilikan niya nagyang kuto rarangitian igiraman uto kaya rarangitan tano dan tano kasurarangit na tabiatan wa mga manusia anta ari idi kerarangitan. Way na anto na isuan tano sa agyang kutuwa masa mini bulug agyang kutuwa rarangit tano. Insyaallah na pamagusayin tanuanan nagu ikadua pamagusayin tano na anto na apamani mga galabak. Kesabapan sa dikisuludutaw sa agyang kutuwa surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Yang kaya pamagusayin tanwa galabak na si ini miitong sagyang kuto galabak pakipenanggilaan wagamatan wa Islam na gitu mambu ipaman na kapagusaya tanoron kaantano katukawi na antano mambu misapar ko mga ginawa tano. So mga ulama na tigiran na fadlu kaffil ghadab paman na giyang kuto kapakalalabi agyang kuto kapanggaganaw tao sa agyang kuto rarangitian kapagarnaw tao sa agyang kuto rarangitian anto na ikapian yan nagupaman na anto na ibala sa himbagay wallahu subhanahu wa ta'ala sa agyang kuto tao mialo sa agyang kuto hadith unabitan wa Muhammad at tigana wa an Anas radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man kaffa ghadabahu kaffa Allahu anhu adabahu. Aya mana gyang kaiya hadithu nabitan wa Muhammad na pitruun nabitan wa Muhammad asataw. Paman na malagi jayapman sumanga datu anta aka sumanga bai. Sa tawat tigu nabitan wa Muhammad maranian udina kamilikan yan nagyang kutuwa rarangitian si kumas akap kerarangitirun. Kafallahu anhu adaban na aya balas yan mga bangsami na sumambuso Allah subhanahu wa ta'ala na pagren niya nagyang kutuwa kasiksaan niya na kutaw sa alungan na mauri. Naman ito agyang kutuwa balas. Ayun bagay wallahu subhanahu wa ta'ala sa agyang kutuwa tao paman na masabar igira manutua paman na kiararangitan
adna paman na syai'a inimbungetian ini pagulupian anta aka ini perangitian nagyang kutua diniano na kituning sagyang kutua rarangitian na ayabala soto na makaw masalungan na mauri na diskaniya na mambu siksaan wallahu subhanahu wa ta'ala. Masya Allah na paganandan waya mga bangsang. Giya ki kama pe antano. Agyang ka iya paman na kapagerna sa agyang kutua rarangit. Way din ko paman adna mga rarangit tano. Ugaid na pagernan wagyang kutua rarangit tano. Kaantano mako agyang ka iya bala sa imagay wallahu subhanahu wa ta'ala. Sikum yang ay pus namya pamagusaitan wagyang kutua sa katawa mama. Amya qauma si kunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam pengenirun sa wasiat na manutuag yang kutua panagunta managyang kutua sa katawa mama. Paman na pelulubaan niyan anta aka peganad niyan si ikunabitan wa Muhammad agyang kutua mga pipiya agalbak udi na anta aka pakiwasiaton katawan tanwa sa mga wasiatun nabitan wa Muhammad na ginan iiptugumpiya tanu sa dunia na ayamalana sa alungan na mauri. Tigyan ko nabiya aw sini pangusyate akong kaatigyan anta aka bigiya kong kasawasiya hay Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naanto na repeater uno nabitan wa Muhammad. Tigyan na la taghdab hayat tigyan na pagariku na uba ka di perangit na uba ka di bungat na uba ka di pagulup. Naman ito agyan ko ito wasiat nabitan wa Muhammad. So mga ulama na tigiran na miyak kabuba-buba ini wasiat ugaid na miyak kalala ini mala atan tuaguna apkekwaw na giyang kutuwa tao. Giyang kutuwa paman na kiyagiraw unabitan wa Muhammad sa giyang kutuwa sa katawa mama atigian na la tagdab uba ka di perangit pagulup nas giyang kutuwa sa katawa mama na paman na tumuon yang pena umanan nu Rasulullah na ayabu adiyun di mater unabitan wa Muhammad sa miya katalo na giyang kutuwa la tagdab YouTube paman na ini wasiat yanun YouTube ini wasiat yanun na sumanga ulama na pugusay nira na giyang kanan na di kapaka perangit utaw na miya kalala akipan tagian naman pamimikiran niya ni uman nagyang kutuwa mga tao miya kalabuso, miya kasuldiran sa kalabusuan. Aya ini suldiran sa kalabusuan na kapakaya miya kapatay siran, anta aka adna miya paranagiran, anta aka adna miya binasairan na tamok, udi na anto na sana miyang gelebekiran sa giyang kutuwa mas akap kerarang itikiran. Na ubu at tigo mga ulama, ubang kasiran din na pagi si wanto na ipaman na inisenditiran sagyang kutuwa paman na kaya pakasuldiran sagyang kutuwa kalabuso na ayad na mapeterwiran natin na ubabu sagyang kutuwa oras adami kapakang gelebek sagyang kutuwa sabapa kaya pakasuldamin sagyang kaya kalabuso na ada kami makaprangit kagi paman na igira sutaw na kaya rarangitan na dinyan din ker na giyang kutuwa ginawa niyan sa giyang kutuwa kapaka penggelebekian sa marata. Naman ito giyang kutuwa wasiat nabitan wa Muhammad. Na matagana ng mga sampul mga pagariya. Pira-piray mga tao amiya katulak sa tungan na iniyan. Ayabu apaman na kinitulak niya nun na sabab sa giyang kutuwa mas akap kerarangitiron na miya kapanaru sa dimapia. Pira-piray mga tao apaman na kerumai. Ading ginawa ugoy na miya kang belagsiran sabab sa giyang kutuwa ay kaya talakan yan kikaruman yan darudupa yan abaina sabab sa giyang kutuwa rarangitian. Pira-piray miya kang buno-buno apaman na giginawa magariyari sabab sa giyang kutuwa rarangit. Mga pagariya giyang kaya kapusetan sa giyang kaya rarangit. Uwanto na ipaman na mga bulong yan na miyaunad na giyang kutuwa kiyaw sayatan ron. Miya pamagusaitan wa giyang kanan na paman na bulong a giyang kutuwa mga rarangit. O di nabulong agyang ko tuwa rarangit. Tigo mga ulama tanu rahimahumullah. Awaid na tigiran agyang ko tuwa rarangit na tabiat umanusia. Ayamana na matatagusi ko mga ginawa tanu. Antari mambuy di kerarangitan igira manutua paman na pinggilebekang ka sa marata. O di na adnadang kakasuat na galebek. O di na baka dinu paman na
sasar-sara mambu agiang kutua sakatawa manusia, na kerarangitan agiang kutua tau. Dia lang-alang na paman na kerarangitan. Na sumanga ulama, na tigira na apiapan na sutaw na tabiat yan agiang kutua kaperangit. Igira manutua kiararangitan yan agiang kutua tau, walakin idha ghadiba fa innahu yukaffu ghadabah, na igirat tigira na kiararangitan agiang kutua manusia, na ayad na mapian agiang kutua keranian agiang kutua rarangitian. Ayam mana na din yan itunay. Upama ko ad na maptero yan na ubang ka tero agiang kutua paman na ptero na ka sa agiang kutua masakap kerarangitir ka. Anta aka makakapatakaw paman sa paman na mga pagkapatay na ubang ka kapati agupaman na ubang ka aloon sa agiang kutua tawap kerarangitan ka. O di na paman na adna kebinasaan ka atamo amada kalamanarya marangita paman na upuno kiarangitan na langun dina kesakamian na paman na pemayudas yan. Paman na di niyan di praraba kagiyang kutua kekaptan yan. Na ubang kau tunggulaw la apagaria. Ubang kau tunggulaw la. Maman na giyang kutua kap kerarangitira ka na pamumugaw ka bedin sa saitan. Berarti ang kagiyang kutua a'udzu billahi minasyaitanir rajim. Anta akaw pamakudi ka maabedes na pagbedes ka. Kaano madagiyang kutua rarangit ka. Kagi paman na margin mga pagaria igira manutua mini bulu gagiyang kutua galebak udi na giyang kutua penggelebak na ka nading ka mapipikir agiyang kutua keurianun. Di nga mapipikir agiyang kutua keurianun. Tigo mga ulama agiyang kanana hadith asa tawa tigo nabitan wa Muhammad kamili kanian marnian agiyang kutua rarangitian na sumambusu Allah subhanahu wa ta'ala na aya imbagay niyan sa agiyang kutua tao anta akang belasan niya na dia lang-alang agiyang kutua manusia. Sa aya imbelas yanon na makaw maagiyang kutua tao sa alungan amauri. Agiyang ipaman na masap manaya, paman na pakatugalin tanong sa agiyang kutua kapengukumu Allah subhanahu wa ta'ala. Naya bala sa agiyang kutua tao na pagranan mambu Allah subhanahu wa ta'ala. Pagkalidasan sa kanya na mambu Allah sa agiyang kutua apoy kunaraka jahannam. Naman agiyang kutua malaabalas. Ipreparadu Allah subhanahu wa ta'ala sa agiyang kutua mga tawap kernian agiyang kutua rarangitian. Tigo mga ulama atira na al-jaza'u min jinsil amal. Swat tigil balas wallah na dipindi sa agiyang kutua galebak agiyang kutua tao. Dipindi sa agiyang kutua galebak ka. O pama kumiyang unutang ka ng bulasang ka wallahu subhanahu wa ta'ala sa malaabalas. O pamano bangka din sopa ka agiyang kutua tanuran anta agiyang kutua mga suguan wagamatan wa Islam nasa kamaw tuwa makaw makas sa alungan na mauri na kakalim makad na agiyang kutua balas agiyang kutua galabak ka. So Allah subhanahu wa ta'ala na ayami aliw niya sa suratu Ash-Shura tigana wa idza ma ghadibu hum yaghfirun igira manutua mga sumanga tao adna ini perang hitiran o dina kiararangitan siran hum yaghfirun na disinam paman di mamang ni sarila si iku Allah subhanahu wa ta'ala lagi mapi apaman na suun tanu igira manutua adna ini perangitan o anta kami ni bulu gagi ang kutu ararangitan o na pamang ni tanu paman sarila si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Adam pa na hadith Peter o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam at tiga naman kaffa lisanahu satara Allah azza wa jalla awratah. Sa tawa tigo nabitan wa Muhammad ayap man na marnian kamilikan yan nagyang kutua dila iyan. Paman nakagigiyang ka iya dila na pteru din mambu. Ira manutua mini bulu gagyang kutua mga istorya. Mga bitira miyang makapia-pia kagedamatan urun ugain na maratab suto. Nagyang kutua di tanu keren sumanga dila tanu napkesumpatan tanu agyang kutua maabitira agyang kutua mga pedetano taman sa agyang kutua di tanu di mapamagistorya na maratab suto. Nagyang kutua tau igira manutua miyan nagyang kutua mga bitira. Na o aya undes yan nagyang kutua kapamaganta o di na mga rarata mga katero. Na upama kubanian din nakasipiri agyang kutua ngarian. Magengenian agyang kutua paman na ngarian na di makasumpat sa agyang kutua kapamaganta. Di makasumpat sa agyang kutua kapamaawing. Kapamakaito udi na agyang kutua anto na sana paman na mga bitiyara amarata.
na sumambus wallah udi na ayabala sa agyang kutuwa tao na supangan wallahu subhanahu wa ta'ala agyang kutuwa aurat yan. Udi na paman na agyang kutuwa paawing agyang kutuwa tao. Nagina ni miya kapia-pia penggelebakan tanu. Sagyang kaya masa atanto din ako miya kapia-pia agyang kutuwa kapamaganta. Miya kapia-pia agyang kutuwa mga tutula mga rarata. Gyang kutuwa kapamakaito. Udi na paman na pimberang sana marata akatero mga bitiara. Naed na mapian agyang kutuwa maka pangungunutan tanu sa agyang kutuwa suguan rakatan wagamatan wa Islam. Waman malaka ghadabahu waqahu Allah azza wa jalla azabah. Nasad na tigu nabitan wa Muhammad sa tawa ayap mana marnian magagenian agyang kutuwa rarangitian na agyang kutuwa palinding na mambu Allah subhanahu wa ta'ala agyang kutuwa tau anta aka pekalidasan wallah sagyang kutuwa kasiksaan yan. Paman agyang kutuwa masa kasiksaun wallah na nakeda uto sabab sagyang kutuwa kayarna utaw sagyang kutuwa rarangitian. Wa man i'tadara ila Allah azza wa jalla qabila udhru satawa mamangni sarila si ikwallah. Satawa mamangni sa pasinsya si ikwallah. Mamangni sa maaf si ikwallah. Na tarimaan wallahu subhanahu wa ta'ala yang kutuwa kapenganinian sa maaf. O anta aka kapenganinian sarila. Na mga pagarya. Masay niya paman na di tanong di pamimikiran na mga ginawatan. Wanto na rin miyang ang gigalabakatan wa mga rarata ada. Paman na di ikasusuat wallahu subhanahu wa ta'ala anta aka miyasupakatan wa mga kabaya wallah na nagyang kutuba paman yan na pamanganitan wa sarila kasatawa tigu nabitan wa Muhammad mamangni sarila si iku wallah man i'tadara ila Allah satawa mamangni sarila si iku wallahu subhanahu wa ta'ala na tarimaan wallahu subhanahu wa ta'ala gyang kutuwa kapenganinan sarila na kapenganinan sa maaf. Miya kapia-pia mga pagarihan miya paman na ketukawantan wag yang kutuwa kapia wagamatan wa Islam. Api antun abis ni paman na galebek utaw amarata. O di na paman na kadustaan na asarap pemangni sarila si iku wallahu subhanahu wa ta'ala na agyang kutuba at tarimaan din wallahu subhanahu wa ta'ala agyang kutuwa kapengani agyang kutuwa taw sarila. So mga ulama tanong na tigira na igira akyararangitan na agyang kutuwa tao na ayang mapi asuan yan, igira manutuwa mini bulu agyang kutuwa rarangitian. Paman na mikriyaw na paman na ginawa niyan, maka perang ginang itadin, fa innahu la yanfudu ghadaba na ayang mapi at tigo mga ulama sa agyang kutuwa tao na agyang kutuwa din yan may tunay agyang kutuwa rarangitian. Adi nga may tunay kapaman nagyang kutuwa kitunay na kaon nandudu nagyang ayaw riyan uto nagyang kutuwa kasendit. Naya mapiati ko mga ulama. Nagyang kutuwa paman na ran niya nagyang kutuwa ginawa niyan sa gyang kutuwa paman na kapenggelebakan niyan sa gyang kutuwa rarangitian. Kamataan na sa tawa maran niya nagyang kutuwa rarangitian na makauma sa alungan na mauri na napaman na pekalidasan wallah sagyang kutuwa apoy kunara ka jahannam. Adam pa na hadith asahih ami aliyo nabitan wa Muhammad atiga na laysa asyadidu bis sur'ah innama asyadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Kanaba atigo nabitan wa Muhammad ayat itu wa tao amawaraw. Paman nagyang kutuwa mabeger agu mawaraw ataw nagyang kutuwa paman na ando dun ni kaya rarangitiron na paman na mini tunay niya nagyang kutuwa rarangitian. Anta aka paman na mini gyang kutuwa miyang gilbek yan nagyang kutuwa ini perangitian. Inna masyadid ayat titu at tigu nabitan wa Muhammad atawa mawaraw anta aka mabeger nagyang kutuwa taw kemilikan yan agyang kutuwa ginawan yan sa gyang kutuwa masa akap kerarangitiron. Na malutano ko na ya pamimikiran. Paman na ino si itano maapod sa giyang kaya tituwa mawaraw anta akagyang ko tuwa palte ka mawaraw. Paman na ya palte ka mawaraw nagyang ko tuwa may tuitubo na antarianan. Uway. O di na paman na berang-berang gedno pa maiperang itian. Aya ko na titu-tituwa mawaraw nagyang ko tuwa paman na kemilikan niya nagyang ko tuwa ginawan yan. Kagi paman na kepikirian paman nagyang kutuwa kepegesian nagyang kutuwa kawaraw niyan. Gitu man paman nakatitua mawaraw
kasurarangit ka na kepeges ka sa agyang kutua masa paman nakapaka penggelebek ka din sa di mapia. Agu paman na arap-arap ka sa agyang kutua bala sa himbagay raka wallahu subhanahu wa ta'ala. Naigira manutua paman na adna niyo akas sinabuta iya gugyang kutua karumangga ana malu kanu pasi di peliliwan naga. Oay. Paman naigira ko na miyaunan nagyang kutua kapagusaya tanuro naigira kaya rarangitan sudah to na naubang ka pa sa sarangan na abai. Nalagi dia naman muna igira akyara rangitan subai na malukadaan na pamimikiran na dato na uba ka di perangit. Kapaman na anap kay wasyagi ang kutuwa paman na di mga pipi ang mga katero agu mga galaba ka di mapia. Lagi dia naman muna si ko pagaring ka igira manutuwa paman na aad na ini perangit akaun. Na paman na malungkaki paman na pagakuliya ginawang ka kagi paman na pagaring ka uto. Way da buhay kidiaon ka pagaring ka agyang kutua paman na kararangitan ka anta kagyang kutua tunganayin ka. Anta kagyang kutua bulayo ka aka. Nagyang kutua bayad na mapihan, nagyang kutua sutaw, na karaniya nagyang kutua rarangitian. So mga ulama na tigiran na sutaw ap kamilikan niya na ginawa niyan. Anta akap kernia nagyang kutua ginawa niyan sa gyang kutua kitunay niyan sa gyang kutua rarangitian nagitu titu apaman na mawarawag umabager. So mga ulama natigiran nagyang kanan apya magusaitan o gyang kaya apya magusaitan o na fihi targhibu fi anna al-insan na paman na mga panguyat na kunaya sumanusya na igira manutua kaya rarangitan. Mga panguyat ya igira manutua sakan siran na igira manutua kirarangitan tanu fa innahu yasbir na ayad na mapia nagyang kutua kapakas sabartan. Sabartanu kun sabartanu kaan tanu dimi penggulala nagyang kutua paman na rarangit antanu dimi penggulala nagyang kutua rarangit. Sa paman na ayapang ni tanu si ikwallah na wad na paman na mga rarangit si iku mga ginawa tanu. Na maluto paman na kalbalbatan ka paman na giyab sariya ka prangit sa giyang kutua di mapia. Paman na so ka prangit sa di mapia. Paman na anta ka okay ta di mapia na marata. Uy ad na ka prangit ta mapia. Ad na ka prangit ta mapia. Gina manutua paman na patutod na iprangit na prangit na nakakagi eman na sugu ano to o agama tanwa Islam. Isa ko mga ulama Az-Zubaydi rahimahullah. Natigyan na i'lam anna rifqa mahmudun. Paman na kanalang kaatigyan na saka ataw agyang kutua rifq. Ayaman na rifq na agyang kutua kasakaw kalimu kasabar kapedi. Agi na ni mana rifq. Na namapi na natigyan na galbek. Paman na kiyabantugan na paman na sifat. Na ayas surangaanan supakaanan nagyang kutua al-unfu wal hiddah. Aginan sutawa pekapasangan niyan anta aka pekargenan niyan agyang kutua pedian anta aka agyang kutua tau mapasangi ka pagulo panaka perangit nagina natigian na mga raradedna agyang kutua rarangit ap kisugat sa agyang kutua tau ayaman na paman na kapekargeni tau sa agyang kutua lagi dia na manusia nagida kaya rarangitan yan. Apaman na adna ini prangitian nun, ini bungutian nun, ini pagulupian nun, natigan na may tamang ka din ka pakaragin ng usaka. O pama ko guru natigan na may tamang ka din na murita ka nga paman na pakaragin ng usaka. O pama ko paman na gumagalabo ko natigan na may tamang ka din ka pakaragin ng usaka sa giyang kaya galabo ka. Lango na giyang kaya kada kapadi, kada apaman na kaudi na kapakapasangi ka pakaragin ko tao na mga resulta na natigo mala ulama Zubaydi sa giyang kutua rarangit. So atigyan so ar-rifq giyang kutua kasaka o kalimu kasabar na ayaman bu resultanan na siya na makapupuon sa giyang kutua kapia aginawa anta aga kapia parangay. Na daat tigo mga ulama tawa mapakapian niya na giyang kutua parangay niyan inunta giyang kutua mga tao paman na kedabetian nagyang kutua ginawa niya napaman na kemilikan niya nagyang kutua ginawa niya sa gyang kutua rarangit nagumasisyap yan sa gyang kutu tama na untol paman nagyang kutua adu man na tama na gyang kutua tigtanwa kaprangit na paman na ayako na mga tao
paman na mapi ulaw la nagyang ko to mga tao paman na kemilikan niya nagyang ko to rarangit yan. Si itano paman tumugalin sa giyang kaiyakap pagusaya tanong sa giyang ko to mga galabak kesabapan sa di kisulad utaw sa giyang ko to surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Isa panaya paman na importante ang mapaganad tano. Anto na giyang kaya mga galabak. Babad na ya paman na giyang kaya kibabatu tano ko dunia na sisira katan wag yang kaya mga galabak mga rarata apakaalang sa giyang ko to kapaka sultano si ko surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Oy. May aliw sa giyang ko to hadith at tigyan na wa'an Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu an. Paman na sib saya miya katita si ko Abu Bakr as-Siddiq. Paman na ayad na miya nutul saya sa giyang kaya hadith na sudin so ginawai agu paman na tawa miya karanirani si ko Rasulullah agu paman na depan pakalawan saya kebebay anu Rasulullah su Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Atiyan kala Rasulullah pitur Abu Bakar atiyan pitur Nabi tanwa Muhammad. La yadkhulul jannata khabbun wala bakhilun wala sayul malakah. Atalwag yang kaya inusay odina mga galabak Peter Nabi tanwa Muhammad di kisuladu taw sa giyang ko tuwa surga. Tigian adi din makasul sa surga giyang ko tuwa tawa khabbun. Anto nagyang kaya tawa khab nagiya su tigitan wa tawa tangakal. Naanta su mga tangakal. Paman na panganintano si iku Allah. Paman na kenegaya o mga tao. Paman na sisikiran nagyang ko tuwa ka pangakal. Isa abasaw mga pagariya nagyang ko tuwa tigitan wa traidur. Paman na siya apkad nagyang kaya ka traidura. Sagyang ko tuwa paman na giginawa anta ka paman nagyang ko tuwa paman na may siya sagyang ko tuwa galabak. Paman na di sira ni maka traidura. Anta ka adna okay tapan na di ni ka paka traidura. Aya panabasa paman na basaw ni man to o pingibubug na tigiran nagyang ko tuwa tawa plastic. Paman na pa-plastic kaniyam sa tigiran. Why? Isa pa nabasa agyang kaya kabun nagyang ko to atigtan wa padudurat. Paman na di dinapetero sa paman na benar. Udi na paman na sugal bagyan na di benar. Na naginan upo na sutaw na matataguro nagyan na nakabun agyang ko to atigtan wa tangakal agu paman na agyang ko to atigtan wa traidur anta akagyang ko to padudurat na di na tiguna bitan wa Muhammad makasul sa surga. Aya maana naupuno sutaw nakapantagiru nakapatay. Adinian mapamangan yarilas iku Allah na makaumasa alungan na mori na dinian din makasul sa surga. Oy. Ana mapaman na malutano magalin sa betad. Malutano magalin selim betad waki mga pagariya. Oy. Upama kung matatagwaya si kung mga ginawa tano ka piligruwaya apan ya kita. Piligruwaya paman na dili kadud na ya apan ya kita giyang kaya khab. Traidur anta aka padudurat anta aka tangakal na napaman na mada ini si ko mga ginawa tano mada ini si ko mga ginawa tano kagi di bisaya mapi asifat agi ang kaiya lagi daya. Anto na ikadua asifat natigo na bitan wa Muhammad wala bakhil agi ang ko tuwa tigitan wa ligto maligit paman na agi ang ko tuwa tigitan wa sedu na di kunno tu pakasul sa surga tigo na bitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala sayul malakah. Anto na ikatalo na tigo nabitan wa Muhammad agyang ko tuwa tawa marata parangay sa agyang ko to kami mili kaniyan. Anta agyang ko to paman na marata sa agyang ko to tamukian. Paman agyang ko to kami mili kaniyan malagi do ore paniyan pagusayin tan agyang kaya paman na kapugusayin no mga ulama paman agyang ko to so ore panaka anta akagyang ko to ayama ka paman na makasusulod pa na sa agyang ko to sama sa iman to na mga tao paman na pagaya masiran sa mga bedung paman na pakabalingan nila sa iko mga walayra na padunay kailangan na paman na dita no maratayo ngar sa agyang ko to paman na mga pangangayaman paman na pakababalingan tano sa iko mga walay tano anta akagyang ko to mga pangayaman na pagusaran tano sa iko mga galabakan tano. Agu anta akagyang ko ayad na mala paman na
di tanu rata-rata nagyang kutua mga tao paman na gyang kutua si kumasaw miyangaw na nagyang kutua paman na ori panagyang kutua tao agyang kutua paman na di pagugupar ka sa agyang kutua galabak anta kami pamasang ka agyang kutua kaori paniyan na dito tigo nabitan wa Muhammad agyang kana na hadith na nafyu dukhulil janna na mapakadaian nagyang kutua kapakasuldo tao sa surga paman na kenapa ayam anaw to na di pakasul sa surga ugaid na napaman na gyang kutuba sabab sa gyang kutua galabak yan nagyuti paman na diskan yan pakadirisu sa gyang kutua kapakasul yang ko surga nagina natin mga ulama na mimbabil wa'id na siya na maapad sa gyang kutua pangangalak agu pagita unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya ko na maana gyang kutua khabna mukhadi gyang kutua tawa tangakal pagakalan niyan sumanga tao aya okay taka pagakalan niyang kiran nanggulalan sa gyang kutua katero yan tigitanwa miyak kape katero paman na kapagaya sampun tanoron sa gyang kaya masatano gyang kaya mga scammer paman na makaumar ka na tito dun ko miyaka piyapi katuru miyaka piyapi kapamagusay miyaka mismisid na gyang kutua paman na pteroon yan na tagin nung busuto ka pagkakalangan yan nabagi na mo paman na gyang kutua mga tawa pagkakal niya na gyang kutua lagi diyan anta akat pagkakalan niyan so tao fi muamalati gyang kutua diran di kapakasumpata gyang kutua paman na diran di kapakan duluna naron yan pagkakalagi ang kutua tao paman na pagkakal niya sa gyang kutua o mga padegang na gyang kutua paman na diran di kan degang o pamako gumagalabak sila na gyang kutua diran di kan galabak api anto na gyang kutua muamala kapakin duluna paman na tigitanwa kasusumpataan sa galabak wan nasu yusaddiqunahu wa huwa yakhdi'uhum wa yakdhibu alaihim gyang kutua paman na tawa paman na tangakala na pengim benar no mga pedian paman na gida mi tero amya kami smisi katero na mapengim benar kadin sabab sa gyang kutua paman na katatag una gyang kutua paman na kapi akatero na ugaid na gyang kutua paman na lagi dito na pagakalan niyang sa gyang kutua tao agu paman na pemukuganian siran nagina natin na mga ulama tao gyang kutua tangakal nagina ni tao paman na piyakay ikhtiar ng nabitan wa Muhammad anta aka paman na inibigay wala kapasadan paman na din yan din napakasulod sa surga wa hadha wa'idun shadid nagina natin mga ulama na tigtanwa kapamaka ikhtiyar o di na paman na gyang kutua mga pangali paman na gyang kutua kapamaka ikhtiyar mitataralo at tigtano paman na sunabitan wa Muhammad na piyakay katira yan din nagyang kaya lagi day ang mga tao. Piyakay katira yan din nagyang kaya lagi day ang mga tao. Ikadu nagyang kutuwa wala bakhil. Agyang kutuwa tigitan wa sedua tao. Agyang kutuwa tigitan wa maligit tao. Nagyang kana na maligit na munad nagyang kutuwa kiyaw sayatan uron. Sayatan tumugalin sa gyang kaya wala sayil malaka. Gyang kutuwa paman na tao marata sa gyang kutuwa kami milih kanian. Gyang kutua paman na maratayungar sa gyang kutua kami milih kanian. Wa huwa alladhi idha malaka 'abdan ginan sumanga tawa igira manuto atigu nabitan wa Muhammad miyaka kuasa uri penian anta aka miyaka kuasa dabatan paman na pangangayaman paman na dinyan ni pamagdadaan anta aka paman na pagusar niyan sa gyang kutua galbekanian asa ila mamlukihi na maratas kanyan parangay sa giyang kutua uri paniyan anta ka sa giyang kutua paman na ayam yan paman na ino aya ka pugusetan sa giyang kaya ayam nakagi paman na si umyangaw na nagina ni paman na kalilida paman na di pagda na giyang kutua tao o di na pugusar niran sa giyang kutu mga galbakan nila sa giyang kaya masana may tuwa giyang kutua paman na banyan na pugusar giyang kutua ayam sa giyang kutua di niya di paman na udi na paman nakapagda ini anon. Tigo mga ulama ayap tiro na paman na marata ka sa giyang kutua ori panakaanta ka giyang kutua paman na ayam ka bi an yuhammilahu ma la yutik igira manutuna pakipanggilabakaw na giyang kutua paman na di niya nagkiga
Agian ko tua dini yan magagalabak na paman na pakai penggelabak kaun. Pakai penggelabak kaun. Dini no tu kega paman na kergenan yan nun. Ay lagi din agian ko tua galabak pakai penggelabak kaun. Na aya paman na kapapatutan na paka penggelabak karoon na talo ka tao na baganun piyaki sulu sa agian ko tua paman na pedekah. Agian ko tua pedekah. Udi agian ko tua ori panaka. Anta agian ko tua ayam makan agian ko tua paman na imbetukaw na paman na pagawidan yan na apiyaw ayak agian ko tua kuda ka. Udi agian ko tua ayam makan na 2 kasako na biya tugan na ka sa paman na 5 kasako. Udi na paman na 6 kasako. Paman na agian ko tua sudi niya na kega na bangkaw din na yaman na niya na piyaking galabaka. Anta aka igira mano tua miyaw maagian ko tua paman na kapkenian anta aka kapaginamian na paman na dingko no tu imbagaya orasyan kapaka pagungusan na kaskanian paman na ding kami paginuntulan agian ko tua paman na katatagu yan si erkana madagalaya paman na adin na mga tao api agian ko tua ayamian nagihira mano tua marangit so tao paman na lagi du paman na di makokondisyon na api agian ko tua paman na ayamian udi nagyan ko to pada paman na gumagalabukon na tigitanwa paman na perusahaan yan sabab sa ko to paman na di ka ko kondisyon nagyan ko to tao wa yukallimuhu bi kalamin jarihin anta aka paman na din ka di paghistory agyan ko to ori panaka sagyan ko to miya makarata-rata katero paman na gyan ko to katero ading kaun di teroon nagyan ko to paman na tigitanwa kesakatan na tanto paman na di kerata ginawan yan napadanan tigu mga ulama sagyan ko to sayul malaka paman na marata ka sagyan ko to kami milikan ka yang ko to tigu mga ulama tao amarata sagyan ko to ori panian sawaung kana adamian au bahimatan malagi du pamau gyang ko to kami milikan ka na ori pan tao anta ka ayam na ayapitan Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikhwanukum wa khawalukum yani khadamakum ja'ala Allahu tahta aydikum faman kana akhuhu tahta yadayhi falyut'imhu mimma yakul wa yulbisuhu mimma yalbas wa la tukallifuhum ma yaghlibuhum fa in kallaftumuhum fa'inuhum alayhi ayaman agyang kaya hadithu Nabi tanwa Muhammad natigyan na ikhwanukum agyan kana na mga oripan na mga pagarini watigo nabitan wa Muhammad ay man na mga pagariyos siran agu paman na siran na khawalukum paman na dikan wiran dikidmatan na nabielu siran wallahu subhanahu wa taala asimata tagu sagyang kotwa tanganiyo paman na kami milikan yu siran sa tawat tigo nabitan wa Muhammad agyang kotwa pagarinian nagyan ko to paman na mapangungiripan niyan falyut'imhu mimma ya'kul ana paman na paganaan niyan o di na pakakanan niyan sa lagid nagyan ko to kinagyan ko to tao paman na sadyap kinaga na napaman na pakikan nakasagyan ko to paman na ori panaka wayul bisuhu mimma yalbas nagupakan ditarang kas kaniyan sagyan ko to lagi dunitarn wala tukallifuhum mimma yaglibum na ubang kasiran na pakanggalba ka sagyang ko to agalba ka dira na magagaga na amay kabang kasiran din na paturay sa galabak fa'inuhum na tabangin kasiran na tigo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagina ni biu ka nakaturo nabitan wa Muhammad agira man to paman na adna kami milikan ka kapakay panatig tanu agi ang kaya paman na kigagalabak sa era katano paman na kagisagyang kaya masa na dauri panugay na adna mga tao paman yan na kumakadin si iku mga darapatano pungugupan siran na kailangan na mapiyatano kira ni ulawla kakanaba kagi mga pagariya paman na kumakadin sira rakatano na paman na ditano siran din na iitong sa manusia madakalaman nari awad na paman na diyo ni mangungugupan na miyak karangirangit paman na may tuitubo na inimbungot yanon may tuitubo paman na ini perangit yanon udi na piyaking gilbek yanon nagyan ko to sobra agalbek oy na naduon yan siranaki duon yan siranaki nagupaman na adna kesageda na paman nagyan ko to kumakadun raka
aya pikikan na kau na giang ko tua tigitanwa di dinekukan paman na panganengkan aya kau no pama pikikan miya karata-rata kiana na sifat miya karata-rata na nagalebek anta ka paman na sugalebek kiana mi subra paman na o aya mapenggelebek kiana giang ko tua tigitanwa orasan na giang ko tua galebek kiana pama ko tigitanwa 10 ka oras na paman na banga din na piyaka subra na giang ko tua orasyan na dia na mapia dia na mapia paman na maapadanan sa giyang kaya pungusayin tanwa wala sayul malaka adna mga tawa paman na sabab sa giyang ko to kaya pakatamok yan din na paman na ini puro yan na ginawa niyan na nawad na paman na makauno to na paman na pagugupon na paman na gira man to ako miyan na nadin yan pagkakan na giyang ko to paman na muuno to madagalanan na paman na pagkanagitanoron ako man na paman na sagiyan ko to ang mga kalasad na panganakano din na mga pipiyad no pama restaurant. Uy na din yan pangakan nagiyan ko to ang muunuton. Anta kay bubuga kaya sa liyo. Agiyan ko to paman na muunuton na padanan sagiyan kaya paman na ditano di pamagusain. Paman na kailangan nagiyan ko to atawa sa linggugupa ka na udi na pupang kaniya na kailangan na mapiyakaw ni parangay. So mga ulama rahimahumullah natira na ayama piyasi ko muslim nagyang ko to bilang ataw sa kaniyan sa gyang ko to kamimili kanyan yuhsinu ila mamlukihi paman na mapi parang ang sa gyang ko to mga mamlukihi malagi dati ko mga ulama o adamiyan au bahima malagi do paman na tawag yang ko to kamimili ka na kaanta ka paman na pangangayaman uga idati ko mga ulama nagyang ko to kababaliw niya na manusia adami na hasaddu hurmatan nagyang ko to paman na pagadatan sabab sa gyang ko to manusia sa kanyan liannahu akhuk aguli uri panati ko mga ulama na aya Peter unabi na pagari niyo siran na lagi dia naman bu agyang ko to adaba kadhalika adaba tigo mga ulama paman na lagi dia nagyang ko to mga ayam paman na sukun su mga ayam na ada naman bu paman na kapagagdamiran kanabakagi paman na karabo sapi anta ka kuda gyang kana na ayam kana di pagagdam adna kapagagdamanan yat wa tata'allamu min ad-darb igina man to tigo mga ulama paman na bintul ka anta ka bidi sana ka na paman na kesakitan nagyang ko to ayam igina man to miya kay tanu paman na pakapenggelebokan niya nagyang ko to ayam na apiyaw diu kawan na ila nga kapaman na biyaron tay niya na anta ka paman na pilam bite nagyang ko to ayam apaman na pakilaitan wag yung kuto mga ayam agira man to na paman na pakailita sa gyang kuto yung kuto kuda apaman na pugusaran sa kuana pagdaan na nagyang kuto ayugian na paman na mataman din na isa diu kawan din na tanto nagyang kuto misubraw to lagi dito na udi pakagugan ayaman na niya na biyaron tay gyang kuto paman na kirkun na nalagi dito at tigo mga ulama paman na apiya panoto binatang na adna kapkasakitiron igira man to bida sa nagyang kuto taw tata'allamu min al-hamli thaqil anta ka tigo mga ulama aigira amya ka awi di sama mapanadatan to adiniya na kagana paman na kagedamian tata'allamu min al-ju nalagi dia naman bu na paman na kagedamian nagyang kuto kaor agu paman na kagedamian nagyang kuto kawaw fahsin ilayha na kailangan natin mga ulama nagyang kuto kapipi ikiran kapipi api anto na binatang paman na mahandle ka anta ka matatagur ka naed na mapia na paman na pipi anan tanu nagu paman na pengakan tanu siran sa gyang kuto masa oras sa kapkenira nagu paman yan na mapakay na matanu siran sa gyang kuto masa kapkawawiran anto na dalil nakataya so paman na mialisi ko mga hadithu nabi tanwa Muhammad at na anna imra'atan dakhalatin nar fi hirratin habisatha fala hiya at'amatha wala hiya tarakatha ta'kulu min khisasil ard ayaman nagyang kaya hadithu nabi tanwa Muhammad na adeng kuna sakatawa bai siya si ko mga bai amia kasulod ko naraka sa aya kaya pakasulian sa giyang kutua naraka na sabab bu sa giyang kutua bedung inayamian paman yan na diurungian na giyang kutua bedung lagi siya paman na giyang kaya kawan na kapakaya masusugat siya panagiyang kutua mga tawa mahilig mayam mabubaya mayam sa bedung nakata giyang kaya ba iya paman na kaya labuso niya na giyang kutua bedung paman na giyang kutua tigitan wa diurungian
nati gunabitan wa Muhammad falahi at'amat hana dan yang buaya manania na pakakana udina ubabuati gunabitan wa Muhammad baniyan dan nabiyo kai kapaman yan nagyang koto abedung sagyang koto apaman nakabubuka iron napakakan sagyang koto ay manania na maranaranap si iko gilupa udina nagyang koto amang apanganakan si iko lupa napaman nagina ni gyang koto abay na ayabu apaman na kaya pakasuldian sa naraka jahannam nagyang koto apaman na diurang yan na bedung apaman na piyabayaan yan ataman sa miya tayagyan ko to abudong sa gyang ko to kadudurungan yan naginan paman na wasiatan waya sa gyang ko to mga bangsatan mamayam sa mga bedung anta ka mga papano kung to nasa na paman na pagayaman na napaman na gyang ko to udi na gyang ko to adem pa na pagayam sa mga aquarium paman na gyang ko to mga seda na nagyang ko to ka ayaman yan miya wasawalay miya kapira gawi miya kawan man tadi din makakanagyan ko to mga seda na tumubod na uding ka buketordu agyan ko to bedung ka anta kagyan ko to seda ka anta kagyan ko to paman na papano ka na di ka din napagayam kapaman na tumu abang kasiran na bukai kapaman na makapangan siran sa gyang kaiya paman na liyaw ulupa aya kadua hadith nagyan ko to inali unabitan wa Muhammad anna imra'atan baghiyan min bani Israel apaman nagyan pa so kapipe sa gyang ko to mga pangangayaman mga ayam adeng ko na sakatawabay agyan ko to sakatawabay at tigo nabitan wa Muhammad na baghiya baradu sa abay paman na tigitan wa lalo nga abay apa di si ko bawata anu Israel sakat kalban na ayabu aping galabakian gyang ko to abay baradu sa na miyaylay niya na gyang ko to paman na kawawa aso na piyakay na miyan sa gyang ko to paman na gyang ko to kaylay niya sa gyang kaya paman na kaya uman niya sa gyang ko to aso na mitataral wa gyang ko to kawaw niyan yan lahat paman na tigtanwa gyang ko to aso na upuno kawaw na ililiyaw niya na gyang ko to dila iyan paman na mga sign din to kawaw gyang ko to aso na gyang ko to ba piyakay na magyang ko to paman na baradusa lalo nga na nagyang ko to faghfarallahu laha na rinilaan sa kanyan wallahu subhanahu wa ta'ala rinilaan sa kanyan wallah naginan mga bangsami paman na tigo mga ulama upama kung bilasang ka sa gyang ko to di ka pipe sa gyang ko to mga ayam na ayam malaabalas nagyang ko to kaya kapipe ka sa iko lagi di ka manusia wayo paman nagyang kaya na piya kay namiya nagyang ko to apkuwaw paman na asupan napiyakay na miyan na rinilan wallahu subhanahu wa ta'ala na idapati waya paman na di tanong di kasadkaan o di na mapupakay na matanong na giyang kaya paman na mga miskin, mga pobre ayaman na niyan na mga tao paman na may paparaksiran sa giyang kaya mga karsada may paparaksiran sa giyang kaya paman na pimbarang adara pa apkosiran na inukuno ayaman na niyan na mapamagana sa tanusiran kasusadag ang tanusiran sa higi ginaman ito paman na suad na mga arkiyan na nalayaman niyo sa mga ginawa niyo agyan kana ng mga trakiyo natatago niyo sa mga mineral nawad na maumani wa paman na karargana na pkawaw din na tanto di nagyan ko tuwatawa paman na dinggil baka masusugat ta alungan na pkawaw na miya kapiap keduga na kasagyan ko tuwa paman na awi daga mineral na pakay na mo na ayat paman na miya kalalaki ito balas paman na di tano di pluluban sa ukit paman na karilaan tanu Allah subhanahu wa ta'ala si iku mga dusa tanu kadi tanu nakatawan wanto na ikap kedusa tanu na napaman na pangilayan tano sa ukit paman na aya tano di manggalabak nagyang ko to galabak amapya so mga ulama na tigira na al-muslimu so astigin sa muslim na igira kya miya kamilik sa ayaman na niyan na ayam anta aka adami fa ina yuhsinu ilay wala yushaku alayna ayad na mapya tigo mga ulama nagyang ko to adigiran di kapipi agu kanabasiran na pakaragani wa tawa'ada Allahu alladhi la yuhsinu al-malaka agi paman na gyang ko to tigwal so Allah na paman na inibagay niya na anta aka paman na gyang ko to mga tao adi niya na pipian na gyang ko to paman na kami milikan yan na didno to tigo nabitan wa Muhammad makasulda sa surga wa hadha wa'idun shadid nagina na tigo mga ulama tano na pagitaan na tanto wa mitataralo nagina na mga bangsami pagtano si wallahu subhanahu wa ta'ala kaya ko antano sa guna ago paman na ilmu agyang kaya paman na kaya pamagusay tano o pamako adna mapia paman na miya sagbi sa agyang kaya paman na mga usayan tano na
puno to sa giyang kuto tawfiq wallahu subhanahu wa ta'ala na paman na kuan yung sumapyaw na nabaga kanyo so marataw. Wadam pa na miyatiro tanong siya adi paman na adi mapyag uda kanuron masuat na napaman na si utong makapupuon si ko ginawa ko na ginani manan niya na dito di kapaka pre-relay. Why? Si kuda tanong si ipan na paman na kakalusi na nadaan tanong sila managiyang kaya mga pagaritan wa miya makinig sa giyang kaya dito no di ka pamagusay paganero nagyang kaya si Ash Why? Salamat tanong yan wa alaikumussalam giyang kaya pagariya ka na si Abul Khair unakan salam rakasan ng pagariya si Aira Al-Shafi paman na Shafi Why? Salam rakano giyang kaya paman na si Junayfa Bibi Nasif ako si salam rakano langon Why? Giyang kaya babaitan wa si Habiba Tambara tapan giyang kaya pagariya ka na si Firdausi Sandigan salam rakanusan sa Cavite Why? Panganintanong si ko Allah wad na pangasasakit si ko mga pamilya tanong mga lokos tanong napakapian wallahu subhanahu wa ta'ala salam na kanagiyang kaya pagariya ka na si Nasmar Sarip agug yang kaya babaitan wa si Nuray sa Dipatuan sa penalamatan us kanulangon paman na mga bangsa ka na paman na di makapenderenon di makapamakinig sa giyang kai mga usayan tanong nago paman na perangkom nakan skano salam alang-ulang na bangsakan sa salam ko skano assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.